Humba mi para ugma. Guys, oh. Oh, muna yung humba ugma, baligya. Tag 20 lang takos. Kagod makuglubi, ang lubi o daghan. Kaguro na ko ni Ron. Guys, oh. Tagok. So guys, kaguran guys, kaguran oh. Kaguran. Ano siya plastar. Plastar ani, ara siya guys. Murag kabayo. Siya guys, oh. Ba kuha bula guys, dagko kay bula. Bula o kumaan bula ay. Bula o dako kayo. Ya, bula. Ipis may uban dyan. Kamot man na. Hindi ala na siya. Kamot na sa bago isa. Hindi. Kamot na. Kamot. Guys, oh. Guys, oh, amo na ibalhin diri. Dira ko salog magkuan kagod. Pa oh. Dira ko kagod salog, magyaka man ko. Bula oh. Bula di man kauna. Tagko na manggod. Guys. Okay, kaguron. Saba winday. Sudan. Okay. Tarira, paik mo kaga. Kani. Paik mo ko. Ito isa mo. Guys, kagod. Ano day, makita ba ko dyan? Hindi na kay pakan. Tako? Oo. Day, ambil ako ng itong day, planggana day. Bukan dirimu.
Ano si Sudan? Ano sa bill? Yung tatlo biling packs nyo rin dyan. Kaganda guys.
Nihapon na ta guys. Kanon. Kanon guys. Hapon na ta. Papak sa kuan. So. Puyo na Adela. Sarap niya, guys. Hugaw na ba? Gusto rin magbaso. Ah. Malunggay palitan. Yan na kule. Kule. Ano na? Kuli. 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 Eh, bukog. Ya, kasi nakaiwate yan. Stop mo siya. Siwa ka na, di ko sinay. Wala na ka kuan. Banday, banday. Ah! Katad na niyo mo ako.
kuya. Ha? Paksiw. Ulo. Nakukaon guys. Ada lawayan. Kuya, ikaw kay lawayan ko ni Lamig ito ho. kaigit ko ka uli kaya. Naman. Malagi mi kuya. Sa ilang una na pinita na mabangat ka na kay ko matinita. Wa mo gud. I-rip na kung mga i-rip na ro mainiton. Bagay na na natin mo pa. Pero ino ni na tayo. Tama ni ko din bes. Jadi kamu kan ada ikut dari ubo lagi. Ala ala ala. Ha? Ah, kaway palit. Ato nang ka ako. Susubok. Gansi. Na. Kuha na ni gamay nag-unod. Gamay na. Tawa na kanon?
Ba, mamang pa man siguro na. Taong po nagbingka po. Diyan dyan. Pag TV saya. Oo, TV. May load. Iyay. Paglood, Sophia. Ngayon, nagsing ko ay, kuhay tayo ko trabaho. Hindi pa gilood, may singko dahil. Ay, hindi na mo Pinoy. Ha? Tinda, masih nagikan. Pangalang tulog dito ah. Guys, nangka na po sa kong hiwaon. Nangka. Hmm? Yes, guys, sumbao ni siya ugma. Ya bela naman si Daya. Ha? Hindi. Sayang, tumanok tayo. Gani. Nito ko. Ngitok tong brown. Yang tuspugan. Yang isa dito nangka wa kanaog tong dumaga bitaw ka bas gihaw. Wa kanaog. Amo, tagatong tuan ka ba sa gihaw? Oh. Lugay na ba to?
Pinga na ganinang namiso ko ng itlog diha. Pisan ba? Mura matugisip untong brown. Sa ginag bibi mi, tanduay ning laha. Sigara mi tanduay man gud na. Yo ba? Ini naman ay. Kay. Sige, meron sila. Ilan meron sa una? Tanan na? Sige, may hati sa bunjod. Dato kan kuan, kasi bisa bisa tuyo. Sayang tikling mo. Hindi ko naman maligo. Di ko kanina do. Di ko riba. Nga, huwag kamot. Dami ka ligo gani. Basi karon ha, pati ka naghanang baso diha, imo hari ng style ha. Puti karon. No, ay. Hello, ng TV. Kami ng Netflix ay. Mahala. Wala. Ako sa nakita kong kamot. Guys, so mana ready na siya og magata og kaning gihiwa nga nangka. Guys, oh. Ready na siya for tomorrow. Ready na siya, malamas. Ready na. Na guys, bye-bye.